Waan yun siya dahon ng yung dapit nga malubong para dali siya magamot. Natay unom ka mga punuan nga natanom karong adlaw. So kining unom kung imo ni siyang maatiman mabuhi sobra pas gulay makapaligya pa ka. So mo na ni oh. So mo ni ang pagtabon sa atong tanom. Gikan dito silangan padulong kasadpan. So diri ang atong porma, mo ni ang porma para pagkahapon dili na kayo maigo sa init kay nga naman kung hapon gud gikan sa alauna antud alas 3 grabing inita. So safety kaayo. Nganong gibutangan na kun isag sagbot kay mao ni mahatag niyag bugnaw ang sagbot nga buhi. Permero lokay. So mao ni ang porma sa atong gitanom. Naibunga na daan oh, bunga. Kung mamatay na siya, wa gyud na nabuhi. So ang dinhin na lang sa sunod niya nga mga buwak kung nabuhi na siya. So sulod sa usa ka semana buhi na ni. Bahala siya kung magsigig uwan di ginato kuhaan og tabon. Nganong ingon ani nga porma aron hungaw diri no. Kana bitaw magtabon kag sagbot kung walay hungaw patay ang sagbot. Kanang sako imong ibutang sagbot sulod sa kasemana wa na patay na. Mao ni nga ana lang ang iyahang porma sa pagtabon kay aron naa siya breather diri makaginhawa siya dili siya magyelo. So mao ni ang atong pagtanom sa mga galay sa kalabasa. Kung gusto ka mo paliwat og kalbasa nga wala pay bunga kining galay lang no, mga 4 kadangaw or so kanila unom ka punuan kay dito magtanom na pugog batong diha. So daghang salamat sa inyong pagpakiguban sa ato nga unsaon pagtanom ang galay sa kalabasa. Dili na kinahanglan liso. Walay nagtudlo na kuning agriculture kundi ang agriculture nga tudlo na ko ni ang Ginoo. Proven and tested na ni. Mao na ni akong gihimo kaniadto pa. Muna ako lang gitudlo para ang uban diha makabalo sab. Thank you for watching. Maayong buntag. God bless you tingnan niyong tanan.